Ako nangka. Kabaw kinsa nako sa kunangka. Pagkada lagi po nako. Pre, Nga. lumayan lang sa. Imo Unya? na sa sunod. Ha? Kima naman kakib. Bitaw. Imo ano po amuton sunod pre? Uy, ako mo kay kwarta. Ana matay permente na magikaway amuton pre. Di ko kaamot pre, niguwang na kita. Oh, Ano na lang. iyang nangka ba? Ayaw. Ato to pahinggon kay dagko kay tuglosok. Tamis kay to. Ah, lusok ba ay? Usok kay ron tibak pre. May gitong utanon. Klaro dia. Asa. Asam ka pre? Ha? Pusto na to nako. Nga naman. Kay usong man tibak ro ka. Wala na sa totoo. Ayaw. Mabalik ra ko. Braot gin mong mala kay. Kadaslog na mo gini mo pre. Mabalik ra ko. Nyahar gin daot ta kay di ka manghatag ng mga tanom. Ay sa ba pre? Kay nagkamagputos ato tong kuan. Sige, di kay bahala. Oh, ato sa Bilar ba tagas na. tapok to. Suko to. Dugay pa to. Sumatay gitibak kid eh. Nakasakto kitog ingon ni Kinday. Ang kani siya puston ko nag siguro kay guwapa kini siya. Sa kalami kini kuala ni kahinog ani. Turun kog tungay. Nagputos ang animal. Atay ani ang higot na bilin mag bila ay niya balik ko nang. Ate, nilakaw na buang. Ato-aton. Magkuha sa utog hikot daw. Niuliw. Tara, ato doon. Tanawa dia. Oh. Tunggu ako. Tara higot agoy kung nang kalami kita na mahinog to. Ibalik siya na sa kupre. Abay bina. Ako nangka. Kabaw kinsa nako sa kunangka. Pagkada lagi po nako. Makitaan ko to. Awat rom buangon ron. Magyaw-yaw na po terong pakuking dako. Buan siya gitu rom buangon ron. Ari kita bro kita gitu dah. Suko-suko to si. Panitikan ka nako ital baloy wala. Ah, panitan oy. Ano man? Kaning nangka mahinog pa ni. Ang liso ni magamit pa. Ang liso ni mutubo, mamunga, muhinog. Sa unang napalitan na. Mamuhinog pa din na. Suko-suko pang namatay. Ikaw ba? Naglagot na ba mesi mo ha? Winta man ka. Gusto ko Sukas na sige panitan ka nito naman. ginom-inom. Dako naman gigimi gasto sige inom. Huwag kay tampos sa piso. Buraot man kay ka. Gumanig panit. Tutuwa eh. Oh, di ka ganahan na ning kanay mo na panita kami. Murag baga na gid kay nang naong nga pre. Ubol mo. Tuwabong. O mga agaon, wag ko mahimo ani. Ato lang na ko ano, unutuo lang tani mga agaon. Kana good boy, good boy. Very good. Anak dia. Sama ka Kana matay. Suko Hindi mo buka. kayatab-yatab na ba mo dan. Gutom mo kayo. Kamu naman nunduhan sukoron. Kamu duha luto ha? Ini lamig ni pinaw. Bitaw lami, bitaw. Matay po yan yan na naman kagapag bro. Eat this one. Eat this one. Diray. Rambol? Bakit ako kayo? Bakit ako kayo? Adlo ka tatay doy, lima ka gid tatay doy. Mati mo maghapon ni madlo. Ibu sa udah dakog tingog. O mga agaon, it's ready to cooking na mga agaon. Ang resulta. Huwag malisod. Gutom na mga agaon. Mga haon na ta kay gutom na yung kasanan. Bahala na da. Tatang na dyan. Mga haon na may mga agaon. Kapasikante, mga haon na may... Ha? Hanga ni. Sige wani hanga. Ang gini. Tingnan mo na. O mga agaon,
So kami na so kay kinagawa ba kay yung puso ba? Saan man story na? Gusto ba? Korne bayong. Ang ganyo. Hindi mga kay. Ipatay pa yun. Okay, sili dia kaya buok mo to gulpo. Dagalagag. Pusa. Dapat pagkaon dito yung ilong. Ikaw lang nakatubok ka ng inog. Sabaw daw sila. Ibang ikaw mong uyab kanina diba? Uyab. Yung buto yung agtang marad. Tama. Hey mga agan. Kuya want to eh? Sila. Come here. Kita bulat-bulatan kaya punta na. Se. Ay, ito na. Situpon ka. Ikaw nagwapa ko de. Nagwapa ko de. Ah, panamin lang kuno dito. Ay gakoy ko na kumpoko. Ikaw nagwapa ko de. Pakon na. Ikaw may nagwapa ko de. Nagwapa ko na. Guwapo. Very good, very good. Ugapuhan mo, Migoy. Ah, sila apel pa. Ay mo dia. Guwapo. Sayang. Wow, nice. May pahitubag ko ato guwapo. Wow! Nice. Guwapo. Nung kadaro di katulay ro. Ketawa pang bayo. Sa pada sanay. Paano? Diyan ka, video siya sa pagkatawa ni Janjan. Ay patul na dito. No, sino ba ganyan mo do? Gino. Sarong. Nakamay ka pa sa bulsa. Ano buang ka? Bayot ka? Kumunta na nimo ka ng gwapo ba ko, de? Kabatayin mo na sa pag lansada ni mo dati. Wagi mo litok ni mo guwapo. Napa, guwapo. Note. Mantay. Nakatisoy naman karon. Tingjon. Nakatisoy ka. Na, Majud. Awa. Gusto mag-laser yung kaya na ton yun. Kuya. Bukso na pinapak yung manlok. O sa kabuok, hiwa ba? Kasi pa nga, ano na? Abis kin. Humagan! Rinig na! Thank you! Nal! Wow!